Ha? Isa gamay doon. Ay, tabon no. Itabon. Sundangon. Wala may kutsi di. Ay, tabon be. Wala na mga sapatos. Hello, ni-start na kaglen. Hello mga bay. Bay, abot ako Gikan bay. ni sa Juan, gikan ni sa USA, mapay pag-abot na mo karon. Isa man eh, man kuya. Dagan naman ni bangag ni. Giing na, hold up na. Ano mo man yung gipatong pa? Walay kutsilyo, walay gunting, sundang mga bay, sundang. Labanan ka dato bay, manay kuan bay. Oh, magisi ang karsunis. Pinira ko na diya tol, kanang lamisa kaya na to ibutang o diari na lang. Pa, paano to ni? Adan na lang, diyan na lang. Ang ite, ang ite. Ang otsinta, yan ang kuan kwarta na. Awa Debbie. Salamat kayo sa naghatag ani. Salamat kayo bay. Salamat kay bay. Dinay para sa mga ama. Dili katong usa ayo di na paninda na di ulah. Ma, kuha niya, ma. Bukat basiton. Unsa? Yes, ay ko na pa Ay sampung yang kamera be. Hawa, lingkod lang, Jas. Ang sulo dagan kay salamat. Pagkarera bay. Hawa Debbie kay diyan ako ni butang. Wow, chocolate. Dako na kay ni bangag ni. Gato Ma, mama. Kuwato sa Oy, dagang salamat. nasa kuan. Ma. Nara sa kuan. Dili idag butang sa diya. Di na mao imuha katong nasa ilalom. Kanila ako ay. Ang lagi ba maminaw. Salamat ka marami. Salamat kaayo. Si boys. Wala, dagang kay chocolate. Wala na kay diaw. Matunaw. Nesquik. Salamat kayo. Ano yung sa mani? Chocolate parfait. Oh, kasabot. Nutella, salamat. Oh, hala, naitipol, hala. Oy, salamat Ah, ibibol yun. Salamat may kayo. padulog. Salamat kayo mga bay. Oh, sa mani. Sausage, salamat kayo. Isombe. Awa lang, wala. Tulong lang. Iso, masawin na lang. Kaya sa mani. Sa mani siya. Tulip, dagang kay salamat. Oh, Nesquik. Salamat kayo bay. Sige na kumakuha ng kalipay bay. Quick. Panapot ka ng ambot. Sa mani. Smacker squeeze. Sa mani, grape jelly. Salamat kay ketchup. Ala, kadako. Motel sali. Kamay magkakamo. Ha? Nata. Salita. Kani sa mani. Salita. Coffee mate. Dako kayo. Mang. Hawa din, Jas, kay butangan. Folgers. Unsa man ni siya? Coffee. Salamat kayo sa kape. Dila ka sa diay. Oh. Unsa man ni? Gatos lang ko man na Twizzlers. Unsa man ni siya? Salamat kayo ani. Salamat kayo. Kadagan ako mi classmate diri. Oh, tara pa. Kape. Salamat kayo. Kadagan sa kape. Di pa na kung kapianin tayo skanding. Tara pa. Ala, unsa man ni? Peanut butter. Salamat kayo. Kailangan tayo skanding ako. Coffee mate. Oh. Oh, tara pa. Kani murag mga palaman ni siya ba? Strawberry. Chocolate, palaman. Napay green tea. Ay, thank you. I love this. Oh. Bot mo mitain dire. Asa? Swiss miss. Milk chocolate. Salamat kayo. Kaya di ba? Ala, tuyo. Kiko man. Salamat. Kanang ambot. Tuyo, idibol. Unsa man ni? Kanang tupe. Asin, ayo dai sod. Wa naman ni sulod. Ama sulod ani. Nangahagpong. Ha? Nangahagpong.
Nayag-yag. Unsa man ni siya? Tabasco, pepper sauce. Nahagong. Kaya naman naman si. So wala na may sulod ni. Nayag-yag lagi. Ila nayag. Oh, sausages, duha ka box. Dayon, corn beef. Corn beef. Unsa man ni siya? Fruit cocktail. Hala kadaghan ba ani oy? Salamat kayo. Dito mo niya po niyo. Puruloy ba? Dagan ito. Kani sauce. Dito mo niya po niyo. Kape. James. Bala sa kape ay. Pang usa ka tuig naman ni. Salamat kayo. Fruit cocktail. Sundo. Dili bagong pa ni. Grabe kape de. Kani raisins. Unsa man ni? Oy, Buat rap. Rap. Unsa man ni chocolate? Hershey, salamat kayo. Chocolate dagang unsa man na bugas? Hala na ibugas. Usa ka sako. Gusto may sulod ani, harina? Ito na, swato na ko ni. In sugar. Ah, sukar. Uy, salamat kayo. Ora ni. Salamat kay Bay. Unsa may sulod ani? Walay sulod. Nano day? Kani unsa man ni? Ah, milk chocolate, duha ka buok. Salamat. Oh, dagan na kay tagtimpla unon la kada punta kanimo diri mga pita. Ah, kape, kape, kape. Thank you. Ay, pang dili na lang. Asin, asin. Plito. Kani corn beef. Ayan lang, kaldero. Salamat sa kaset. Usa kaset nga kaldero. I love it. Thank you. Thank you, thank you. Oh. Salamat kayo. Lugdua, bi. Lugdua. Lagi no na ite. Ay, pato. Ay, bugas. Ano ni bugas? Wala bugas kadi ay. Bugas usa ka sako. Yuma. Oh. Salamat kayo sa bugas nga usa ka sako. Ay, bugas mo. Usa ka sako bugas pa. Hello, si Angel, salamat. Salamat kayo. Nara. Dayo pila pa naga minutes Glenn? 7. 5? Ito kaya pa? Sa gamay? Sige, mga bata. Kuya, EJ, rap-rap, dali, abrihin nyo. Dako manig memory ang kuan got. Cellphone. Kanaw. Diri. Dito na, video ni dito. Hama tong sundang. Dari mo tulo. Dari na mo tulo, diri rap. Ay rap. Ayaw pa sa kontrak, magba. Dali, isa unya rin na ba, abri? Rap, napira lang kay mahuro to video lang. Tindo na good be kay maigo ka sundang. Wala may gunting diri, oy. Salan ba si Ton? Wala pa kutsilyo. May kutsilyo ay nawala. Gikan kang tita, ina na tita. Oh, awa dia, tita Chris. Dali. Pangalan. Dili niya ipaingon ang ngalan. Salamat kay sa naghatag. Dili ipaingon ang pangalan. Isa ra tagi anak ka? Duha. Isa ra pati. Kani para nilang tulo. Huwag na sa'y sulod. Sige. Pre, Ina salamat. Atubang dito. salamat sa muya. Yaw. Salamat, ina, salamat. Ina, salamat sa dili mag-ilog. Thank you. Sa mani, it's paint. Pang pinta. Wow. Ay, mga Jun. Salamat kayo, salamat. Salamat. Salamat kayo. Ina, salamat. Oy, kay kuya. Dili, butang. Usa kay ipos ni mama. Unsa pa? Sige, abri. Idunod din ni mama. Abri mo abri lang. Unsa lang? Mga lollipops. Abri, dala diri ya. Unsay sulod na? Halapis. Maraming. Dagan kayo. Oy, Igor, salamat. Ay, murag ka Angel na, bi. Kay Pink. Oh, mga kuwan na. Oh, kay Angel na siya. Ambe ma. Tara ko dere. Kana unsa man na?
to. Sister. Sister ba ay sa akin to. Abrihan na to, abrihan. Salamat kayo. Si sulod. Bay, amat, bay. Dua. Ang sama ni. Salamat sa mo dito ka. Salamat. Ay, salibri, Jess. Thank you. Kanang isa may nagpasalamat, kay kaon na gyud. Ano, busog ba na kanyo? Wow. Daghan kayo. Salamat sa mo. Salamat. Kaway-kaway po. Kaway-kaway ba? Salamat sa dito niyo. Jess, salamat din. Salamat sa dito niyo. Kaway-kaway. Isa man ang anak. Makakuha ka ng ano, tinday. Oh, bayin-bayin nun. Makakuha nun. Salamat sa dito lang. Salamat tita. Kaway-kaway. Tarong mag-istorya. Tarong nga. Tita, salamat. Tita, salamat. Oh, lipay kita. Salamat ang marami. Bisaya na sila po. Mga Bisaya, oy, mga Crayola. Nagbaho ko na dito ka. Wala ko dito. Dahil dagang lollipop. Pila, mali ka pong lollipop. Dili, mga bata niya. Kuhanin. Ano mo bang lollipop, Bi? Hatagi sila, Bi. Oh. Ay, Bibi. Ang ambot dulo ka mo anak kayo. Ako diri ako na nima. Paano ito panda? Hawa diri ta. Saan man eh? Yatag din na lang, yatag din na lang. Oh. Ako yatag ako. Ikaw lagi. Tingnan ako sa abrihan. Yatag, idunol nila o, idunol kisa bata. Tarong nga, Jill, tarong nga. Ada siya. Kabala ko dyan. Wala ko na red. Day, iktabon day. Nana? Oh, si Just din sa dito. Ano, palongo na na. Apay bata oh. Isa. Ito sa luyo lang. Salamat po. Wala lang. Kisa pa'y wala. Aray, kini. Wala pa yung modo. Ha? Nana? Red. Napa diya, Bi? Tagay, Bi. Ambe na tanan. Uma na lang dong ha. Sige ha. Uma na lang, magdula ta. Tomorrow, you come back there. Oh, you come back here. Here, not there. There, here, there. Dagan, kayo salamat sa tanan ninyong mga hinatag. Tilaghana. Salamat kayo mga bay. God bless you all. Dagan salamat. Bye-bye. Bibi, iusan ni tanan. Bibi, iusan ni tanan.